pre. Uy, pre! Kumusta na mga pre-kap? Kap! Long time no see! Sige, pre. Dugay na ko ako ulit dire ba. Gimingaw na po ko sa mga anak. Pre, ang anak daw, pre. Yang anak, may pagwala na ka na uli, pre. Kaminaw na ko pre ba. Liwat kayo sa kuha, pre. Na, perti yung liwata sa mong anak, Kap. Bikapi kay mong naong, Kap. Pre, marag paminaw na ko ba? Udto to sa gibuhat. Ani pre no. Recapin gigingon ni Tomboy. Ani buno mauni uli ko kay kabalo ko liwat ko ito sa kuha, boy. Pre, pataka naman kang sulti kang parikap nga kape kanya. Ay, susi mo, pre. Para makabalo po siya sa personal ba? Ay, gisurprise mo siya. Sige, mana lang para makabalo siya. Bitaw pre no? Para kabalo siya sa kamatuoran mga udto sa gibuhat. Majud, pre. Yan mga pare, salamat kay sa gamay yung impormasyon ha. Nya mato na ko pre kay excited nyo kayo sa anak ba. Ino, yung rin nandiyo si Kap. Makakita na niyo siya siyang liwat. Excited pa kayo siya. Pero wa siya kabalo, iyang anak, unano. Ayo! Ayo! Oy, bansa ato. Uy Long, nay mga tijaja dra. Ate Jaja. Ba, nakita si mo daro. Han? Han kinsa manahan? Nanay kay lain han? Ang say nailain, oy, nga mo man itong anak. Ay galas ka mo rin atong anak han. Oh, ikaw na ba? Galas ka kang bata ka.